Di mo lang kasabot. Ato ni, agi yung kanang pagrespeto atong Englishon. In English. Ako na lang siya kinama ko CBS. Sir, we are speaking about English. Hi sir, Jeffrey, good evening. Very good. Sorry, we use our own language. Yes, sir. If you do not understand, that's your problem. Ay, ganabo. Ino, dito na, hindi siya kasabot. Problema na niya. Wala. Kawan ba? Ika na pa yung English, eh. Sir, but as a matter of fact, never mind. Get the change. Kibaw mo ako mo English. English, ha? Gitawagan ko kina Sir Jeffrey. Yun sa mga. Siya nga, unya rapasod lang si truck sa excision, tinikabot na nako. Tinaw na. Kaya na-traffic man si Sir Jeffrey, gikag airport. Yeah. Uy, traffic. Nanaw siya ganiya. Ikaw mo tinito ba? Babae mo to, abin akong iyang asawa. Yun sa mga pagsulti. English speaking. Ay nana, ginagbasag na din sa Bisaya, English man na nila. Pag abot ako sa gate, magsugod namin ni ring. Yan ako, hello? Yung sabi ito ba? This is Bravia cannot be reached. Please try call later. Basing iya to nga sa babae magkatingog. Ilas kayo. Ano yan, itawag mo kagbalik, pag-abot na Balik mo sa diya. ring, pag abot ako na sa guardhouse. Yun sa mga pagtawag. Yan ang sabi. The subscriber cannot be reached. Please try call later. Kahilas, kaya mo. Dito pa na ko, oy. Kabaw di ka mo in English. Oy, gibuguan. Yun sa mga pagtubag. Akong ginan, hoy ma'am, if September says consult your doctor. Matagkab lang kag in English, oy. English mo sana. Abot magagtambal. Mo in English din mo nga. So tiyan ka siya, dita magpaka-bugo dining dapita kay mga bright rabata. Uy, sila may angay makulbaan na to. Sige ba ka siya, di ko online magpakawa kay naraman rin kong classmate, oh. Classmate mo? Sir Minard. Yung tira. Mo bitaw na pagiwan niya nga. Di mo mga classmate. Eskwelahan. Oo. Lali mo eskwela simbahan. Eskwelahan ka mo magka-classmate. Yung tira. Unsa Oy, yung mga si Sir Minard, di nakalimot ako shot. Kaya nga naman. Bisang naabot ko ABS, lain-lain magyutag way of life, lain-lain magyutag swertes kinabuhi. Tinood na. Di nakalimot si Minard kapag eskwela na mo. During our elementary years, si Minard ari na mangupyan ako. Sapa di ay. Oh, Sinunod. hindi pa na inana yung lawas. Ya tira. Paspasi, di kita bayaran mo. Tinaw lagi na! Classmate mo? Oh! Pangutan na, pag eskwela na mo, elementary, si Minard Sikan, ako'y valedictorian. Ya tira. Pila mo kabuok. Duha rami ng eskwela. Magbuot ka mo na may kaya mo maestra. Ang agdi masikan si Minard, nga iyang grado, iyang zero gamay, akong zero dako. Oh, zero yapon bugo. Bita na lang, kaya kuha dako. Dito pa ka, third ka. No, zero sa ko kamay. Okay na rin ta. O niya, bright put me naming Nard. Ya tira. Oh, niya, aside nga bright me, before na ko day malimtan, naman to yung mga architect ganyan ang mga babae. Gitutok-tutok mo itong mga inatay. Gusto kayo manaway ba? Hindi ko, nanasan na ako. Pag soda mo ganyan, pag soda isot, ma'am, mau ni isyon siya. Sir, wa mami, mang hiring plumber. Gilas kay mo da. Unsam niya akong ilong, ligwat. Sakitan lang mi ba niya? Lain ba ilang mga architect ng mga babae? Gusto kayo maglibak? Gilibag ta ganino. Niya nam tong guard. Ma'am, pasudon sa nato, ma'am ha, kay mau ni performer. Tinood na. Gingnam nang kusap. Hala, mau din ni Idol Turaksoy. Oh. Puti mo des personal. Papawaw lang ada. Ang tanda sa usa ka babae, day nada ang perform ay. Mo din ay issue. Oh, kanya. Giatay murag kriminal. Ya tira, hinay-hinaya ko niya day ha. Pero pasabta sila shot nga. Ay, bayan mo pag ilan nag-istorya. Ato lang klarohon, kamong mga gwapo-gwapa, pasalamat mo naming mga batig naong. Kay wala pa mi ay. Digin mo ma-highlight. Pasalamat mo kami gaantos. Sakit oy. Pero tinudan lang bisag inanining naong ni shot, mga gwapo-gwapa ning pamilya. Di lang ko tamag may na bagay bisita bi amin mga Iyang mama gwapa, Tinood lang na akong papa, gwapo. iyang mama gwapa. Kamagwangan akong babae. Oh, namiskar-kar ko sa bunok. O karong nabot magtabunok. Anak ka gwapa. Mabito na nangutan akong mama Turax kaya ako magoy gaantos. Yun sa man mo imong mama shot. Akong ingnas mga ama nga naman akong naong ma. Giyon sa mapagtubag sa mama. Nga naman ilang naong mo na akong waka ba jirjir agta. Tinood bitaw na pagpanganak siyang mama, iyang mama gamahay. Giyaw-yaw mama. Iyang mama nanganak sa una diha pa mas CCMC. Sa nining. Cebu City magpinal center. Tanawa ni CCMC nangamatay lang pasyente ang building o pagit mahuman. Tinood bitaw na. Bitaw eh. Iyang mama nagtinga pagpanganak sa so bilang ka sus nilusot tinagwa niya sa maura ni siyang kabuhan puro sa ilong. Di na mao. Yun sa ning mama nimo. Akong ingnan mama bitaw mga ano ilalim na akong naong sa hilom na. Kay tanan akong anak ikay pinakabunog na ako pagpanganak na ako.
Ay, Nabunog mama ko no. nga nang nabunog mas mama ni mo shoot. Magitong nangutan ako, ginising-kasing nila ko ba. Giyon sa mas mama ni mo. Giing lang ko na sa doktor, utong lang, utong. Oh, o niya pagawas. Paggawas ko no, gisagpa, mama pa. Nano magadok utong nang dili libang. Mo na inala na imong now. Pero kiba mo, mag-share lang ninyo, kami mga batinang, homo kami pasanginan. Bitaw eh. Kami dito semua, og nitong hangon, ako'y suspect. Kini po siya, nag-eskwela. Og nagari siya classmate, mong tangag lapis, suspect po. Ang pinakapait kay absent pag yun. Suspect yung yapon. Pero shot, para nindot kay paminahon siya ba? Amo na nagidawat kay amo na mga Tres Gupitos. Naabot na may perform from Makati. Yeah. Gi-hire mi dito sa Star Magic. Kay nangita sila komedyante sa Cebu nga na-discover mi sa YouTube. Bisag asa mi mo adto, proud gid mi amo nang dadon ng Cebu. Pero sakitan na mi kay nigingon na mo gwapo, di mo to ang mga tao. Pero nami talent eh. Pero pagpaki sa ninyo, bahalag ba timig na ang namin talent. Wala nga, kung sigitan mi naanad nami. Ganyan, gisigitan mi si Gwardiya. Oo, pinana pa siya. I-shot, batik na Pero na talent. Aha. Di ba lami kay paminong testingan sa panalitan basig usban ron ba? Sige, kamo. Manggawas na ba ni kuman? Maglakaw ka. Ato inana ka dito paminaw. Oh, sige, sige, sige. I-shot batig naong. Pero na talent. Di ba? Bati kay sa intro, mabawi ras ending. Tinood na. Nihangyo man si Sir Maynard, atras ko no. Rewind. O rewind. Yatira. I-shot na talent. Pero batig na ako. Anong yatras mo sa Shot. Dagang mamaminaw na to sa radyo, may pag magdrama ta. drama? Oh, kaya niya mo to ganyan. Asa mo tong babae ganyan nga tong young vest nga po ah? O, sigaw tong MC. Yan na siya nga. Kana si Idol Truck sa iba. Ulitaw pa din na. Oh, yatira. Niya na itong arkitek. Og manguyab na ako. Akong bana akong buwagan. Siya akong ipuli. Yatira. Niya ako. Ang usa ka arkitek ka babae na nasuya sa siya kana si Isyot. Og ulitaw sa na. Manguyab na ako. Ito yun eh. Among kanding ibaligya. Siya ako'y tugway. Pwede may batasan eh. Ang angang kinakakita mo sa Cebu Salida sa TV5. Katong Sigot the Wonderful. Tinood dito na. Salamat kay Kita mo to sa TV5. Ako tong kawatag kandeng dito. Abi ni ma'am, ikaw tong kanding. Shot. Para mo to sila nga daghatag talent, daghatag tingog. Oh, lain-lain tingog. Ni-request man ni ang ato ang Singaporean nga project advisor. Yeah. Soon akaro kay Pionas Duterte. Duterte. Ah, Ihatag ko. ipailati ka. In the red corner, Amaw nga boxing. Ano ba nga? Duterte ba? apuang kag sinina ko. Talikod siya, talikod. Talikod ba? Talikod na na. Abi man ako, burag ato bang. Ambay naman sa tangkogo. Ina. Larga. Ladies and gentlemen, live diri sa Mandanay Bay. Niduaw ang atuang presidente, Rodrigo Rua Duterte. Ay sa, mo din nilinaktang Duterte. Arthritis na po. Larga. Anak mo na digong basta may story. Ganahan gina siya basta mga Bisaya ang crowd. The reason why I am here because I love the country of the Philippines. Tiwas na. Alam mo, pag sinabi ko, gawin ko talaga. Continue. If I stop, you must stop it. My God, I hate drugs. Tiwas na. 1 million na sarapan ko, hindi ako masilaw niyan. Pero pag mababae, sarapan ko masilaw man. Tiwas na. Yung mga drugs. Yung mga drugs, sarado na yan. Putangin ng mga yan. Mercury drugs, guba yan. Drugs yan. 360 guba yan. Doktor, Resita drugs, patay lahat yan. Putangin na yan. At tulad ang dani, tanan, pahilot at tanan. Naman yung maghihilot din dani. Mo dito ni nga gini mong haplas. Oh, Shot. Oh. Akong sunod Noy Aquino. noy-noy po ka. Oo. Tagalog na nas noy-noy. Intro. Mga kaibigan, ang dating presidente ng Pilipinas. Kusingan. Dating presidente. So sa nang dating Kanandaan ba daan? adaan. Abi na kog dato ang king dating. Kana bag dato ba na pupre? Daan ba? Kana tarong ha. Mga kaibigan, ang daang presidente. Yata, balik niya po tabi sayaan eh. Laro ba mga Tagalog? Ang ating huling presidente ng Pilipinas, Pinoy, pasok. Asam kusod.
suso, yaw-yaw naman. Kana si Pinoy Shot, di mo ko nakaklaro. Tinood na hap-hap. Ang linya ni Pinoy sa iyang political ads nga gi-air sa ABS, di ko na malimtan. Unsa man? Kayo! Ay, singhage. Saywar man ang pramahadlok, mamutar, yun. Kayo ang busing ko. Ya, tira. Sa dalang matuwid ang truck diretso ligid. Sa dalang lubaong ang truck diretso hagbong. Mga kapamilya, Benigno Aquino, hindi ako magdanakaw na darang kawatan ay. Magoy! Pagka-umor, magoy. Sorry Shot, nabuhian ako. Nakam na ka. Nangawat na pag laptop sa una. Hilo mo ay pasangin niya. Laptop, kawat yung laptop ay. Shot, before ta na entertainer mo na imong trabaho. Nalangi pagkawawan mo kanta mo dire. Nabuhian na pala ko Shot. Nangawat kag laptop. Charger man ko to. Nangawat lagi kag laptop. Wala lagi mga laptop oy, charger oy. O niya, anong gabi, gabit-bit magkag laptop. Napil mas charger.